Kay adlaw mang Domingo, magtirada na puta ning bagtak sa baboy sir mga idol. Daw be, magtimo-timo sa puta nitong giluto. Tirada na to diya sir mga idol. Karong adlaw sir mga idol, maghumba ta. Humbaon nato ni kining napalit na ko nga isa ka buok bagtak sa baboy. Kay kasagara manggod magluto mi ani sir mga idol among sa bawon. Karon humbaon nato ni kay lami man pud siya humbaon pod. Ang nakalami pod sa humba ani sir mga idol. Kay dili gud ka bidlion pagkaon aniyang panit ug unod. Napoy ato sir mga idol no. Mao gyud ni akong namatan ba sukad sa akong pagkabata. Hangtod karon natiguwang na lang ta. Makadungog pa man gihapon ko anang istorya nga, uy, magpalit og karne karon kay atong sudanon. Kay adlong Domingo karon. Mao gyud ay kasagara akong madunggan sa akong mga apuhan o ginikanan kaniadto. Og nadala pa gyud ang istoryaha karon. Mauman, ambot unsay naa nang adlong Domingo. Bitaw sir mga idol, may istorya lang pud ko ba kay base naka-experience mo ana sa una. Unya mo balik sa taas atong giluto dire sir mga idol. Gihugasan sa pud nato ni paghuman natong laphaw aron mawala pud ang impurities ug limpyo atong pagluto. Wala lang sa kayo nato pabukali sir mga idol. Kay atoa pa man gani itak ang ugutro. Unya paghuman natong hugas ani sir mga idol, atoa sa ning iset aside kay mangandam ta nito mga kalamasan nga gamiton. The same as usual, mao gid kasagara gamiton nato nga panakot. Gagutan lang ta diha og sibuyas, ahos. Nagbutang lang putag limonsito kay aron humot-humot pud atong niluto. Ug dili pa na mawala ang sili kay mao po na nagdala og bida pod. Simple ra gyud gihapon na atong tirada ani sir mga idol. Wala na daghang atik-atik pagluto ani oy. Kumbati ra gyud kayo ni mahurot lang gihapon. Unya gilunod na lang pud dayon nato ning karne. Paghuman og isa sa panakot, gitimplahan na lang pud nato na og tuyo, gibutangan pud nato og paminta dahon, paminta liso og limonsito juice. Unya kay kinahanglan pa man gyud nato ni pabukalan sir mga idol. Aron mahumok pa niyang karne. Butangan lang nato ni og tubig. Maora na atong gamiton para pahumok. Kay kanang uban maghumba akong makita butangan mo nila og soft drinks ug dili Sprite ibutang Coca-Cola pod. Unya ang uban pod magamit para pahumok butangan pod nila og beer kay mas dali ra kuno mahumok. Bitaw sir mga idol, tinuod biya pod na. Wala lang nako na practice kung magluto kog humba, magamit kog mga ingon ana. Pero sa kong kabahin gadugang-dugang ra nagastos oy. Mas gustuhon pa nako mopalit na nako og soft drinks og beer inig human og kaon. Unya kay luto naman ni sir mga idol, bisag dili pa kay tanto humok, kumbati na gihapon ni. Og naapoy ato diha katong dili mo kaon og karneng baboy. Palihog lang kog scroll anay nga video kay dili gini para inyo ha. Unya kay kumbate naman to atong giluto sir mga idol. Iandam na to ang lamisa aron masugdan na to ang kumbirada. Bless us, O Lord, and the God to receive from the abundance of Christ, O Lord. Amen. Dili ta maglangan. Let's eat. Natay chili garlic oil. Ato ang pang condiments. Butang lang nako ang link sa comment section. Naputay pure sukang tuba. Sabaw. Mm. Mm. Mm.